Nabalhog na sa prisuhan sa Lapu-Lapu City Police Office ang usa ka 55 anyos nga babay nga kinsa top 10 most wanted person sa regional level. Kini human na aresto sa Purok Lubi, Barangay Kanhulaw sa mao nga dakbayan sa miaging gabi. Gila nga si Glinda Pacaldo, minyo og residente sa naasoing barangay apan lumad nga taga Negros Occidental. Si Pacaldo wanted nunod sa kasong estafa. Giserbihan kini og warrant of arrest nga gi-issue o gipirmahan sa acting presiding judge sa TCC 7th Judicial Region, Branch 2, Lapu-Lapu City. Aduna hinuon kini girekomendar nga piyansa nga 270,000 ka pesos alang sa iyahang temporaryong kagawasan. Si Pacaldo gireklamo sa pagbaligya og yuta sa Toril, Barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City nga aduna di ay tag-iya. Niadtong Pebrero 13, 2024, dismayado ang dulan 50 ka mga tao nga nakapalit sa yuta bato kang Pacaldo nga nagpailang usa sa mga sumusunod sa yuta. Human pakyat si Pacaldo sa pagripan sa mga nabayad sa mga reklamante nga giingong misumada na og 20 milyones ka pesos. Midangop sa Brigada Action Center ang mga reklamante aron sa pagpangayo og tabang. Matud pa sa mga nagreklamo nga naibawa nila ang yuta nga gibaligya tungod kay gipost kini sa marketplace sa mga giingong ahente sa yuta. Nakumbinsi ang reklamante nga tinuod ang pagpamaligya kay adto man sila sa opisina ni Attorney Nicanor Moreno mopirma og deed of sale ug ang maong abogado ra usab ang monotaryo. Samtang adto usab mudawat sa bayad si Glinda. Kun kay numduman dihang giadto sa Brigada Action Center si Attorney Moreno kun ngano nga ang gibaligya do na naman lain nga mga tag-iya apan nang hunaw na ang abogado. Giubanan sa Brigada Action Center team ang reklamante ngadto sa buhatan ni Mayor Ahong Chan niadtong Pebrero 20. Human pakyas sa pag-uli sa bayad si Pacaldo, nakahukom ang mga reklamante nga ikihagyod si Pacaldo og estafa nga may resulta nga siya gisikop. Subay nini mipadangat og pasalamat sa Brigada Cebu tungod sa pagtabang kanila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.